So atong andamon ang atong mga kaugalingon, ato ang pagkanon sa espirituhanong pagkaon. Ang atong kalag, aron mahimsog, healthy, muatubang ta sa Ginoo nga kanang healthy ang ato ang spirit, no? Ang atong topic karon mga kaigsunan, uluhan kini og usa ka pulong ni Paul sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Paul says that our labor and the Lord is not in vain. Hallelujah. Mao ni mga kaigsunan ko sa Ginoo nga usa ka hagit sa atong kinabuhi karon, in spite sa pandemic, magmainiton ta din na sa pagpamuhat sa parasan sa Ginoo. Kay nakabalutang ang atong mga paghago, ang atong mga pagpangabudlay sa Ginoo dili gayud makawang. Magampo ta. Labing balaan namo nga Dios, amahan namo nga langit nun. Na ako Ginoo, ingon nga imong ubos nga alagad, aron sa pagpaambit sa imong mga pulong Ginoo, sa imong mga katawhan uga. Tabangi ako Ginoo, sa pagbahin-bahin sa imong mga pulong, nga masabtan kini namo Ginoo, pinaagi sa imong balaang espiritu uga. Abrihi ang among mga salabutan Ginoo, among mga igdulungog, aron ang imong mga pulong nga among madungog karon uga, mapahiluna kini sa among kasing-kasing. Tabangi kami Lord nga mag-guided yun mi sa imong mga pulong sa tanang panahon uga. Ug ang imong pulong Ginoo maoy mahimong pundasyon sa among kinabuhi uga. Busa Ginoo, akong gi-welcome ang imong balaang espiritu ugad ning kabuntagon, nga maoy magapamuhat sa among taliwala Lord. Kining tanan akong gilauman ug gisaligan sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Hallelujah. Mao ni mga kaigsunan, usahay ba ako ang mabantayan bitaw kini mga tao, mga katawhan sa Ginoo. Ilang una-una tingali kining pagpamuhat ba, kining pagpamuhat sa parasan sa Ginoo, dili ni siya ordinaryo nga trabaho o buluhaton. Usa ni kabalaan o makapahimuot sa Ginoo. Usahay ang mga tao, ilang una-una nga mas maayo ning manrabaho ta sa asa dapit, no? Sa gobyerno, o asa ang uban nagaplano mo abroad bisag unsa nga trabaho. Kay gatan-aw lagi sa salary, no? Benepisyo. Pero atong hinumduman mga kaigsunan, kung ang Ginoo mo ay atong himuon nga atong employer, unsa kay mahitabo? Kung ang Ginoo mo ay atong himuong employer sa atong kinabuhi, kung daghan man ganita madawat benepisyo sa gobyerno, labi na panahon sa Christmas, how much more pa ang Ginoo? Remember that our God is a God of giver. Ang Ginoo mga kaigsunan, dili tao, dili utangon sa Ginoo ang atong mga paghago. Dili mo utang ang Ginoo. Muganti gyud ang Ginoo. Kabalo ba ta? Nakabalo man gyud ta ini. Nga pag ang Ginoo gani mo balos gani triple gyud ang Ginoo mo balos. Mao na mga kaigsunan, encourage na mo. Naanata karon sa last days. Mo trabaho gyud ta dinas parasan sa Ginoo. Mo trabaho gyud ta.
Kung gusto ka nga ipauswag pa ang imong kinabuhi, madawat nimo mga saad sa Ginoo dinhi sa Bible, atong himuong employer ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili makababag ang trabaho kung asa ka nahimutang karon. Bisan pag gatudlo ka, asa ka dapit, dili ka na babag sa atong pagpamuhat sa parasan sa Ginoo. Mao ni mga kaigsunan, dunay parabulo dinhi sa Bible. Daghan kay mga parabol sang Bible. Mao ni karon akong gitan-aw, gitun-an ako ba usa ka parables ni Jesus. Kung atong tutukan pag-ayo ni mga parables dinhi sa Bible, daghan tag makatunan nga mga pagtulunan unsa gayud ang kinaiya sa Ginoo. Mao ni usahay wala masabti karon sa mga katawhan sa Ginoo nga usahay ang uban kapuya na lang tingali mo trabaho kay dugay ang tubag. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, mo trabaho ta sa parasan sa Ginoo nga kanabang wala bagyoy mga motibo nga unsa dinha natay gi after trabaho lang gyud ta sa nga matinud-anon. Trabaho sa kinasing-kasing, kanang trabaho nga wala ka pugsa, trabaho nga imong kinabubuton, kana mo'y ganahan sa Ginoo. Kana nga trabaho mo'y gipangita sa Ginoo. Kana bang mo volunteer ka ba? Dili ka ingon ikaw pa'y unahon pag-istorya, hangyoon pag-yod pag-ayo, kinahanglan pa iampo, aron tandugon, aron yod nga ana, no? Dili na mga kaigsunan. Kay kita na edukar na ta sa pulong sa Ginoo. Kinanglan mo response ta sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kitang tanan gipang tawag ta sa Ginoo. Dili lang si Nanay Elby ang gitawag. Kitang tanan gipanawag ta sa Ginoo. Lain-lain o gasa ang Ginoo nga gihatag sa matag usa kanato aron gamito nato dinha sa parasan sa Ginoo. Okay. Atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 20. Nagahisgot ni mahitungod sa mga laborers. Ingon dinhi sa verse 1. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Verse 2. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado. Ato makita din mga kaigsonan na tanawa ang oras nga ilang gisugdan, lahi-lahi sila og oras pagsugod og trabaho. Ingon din sa verse 3, sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado. Og dito nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan og hatagan ko kamog hustong suhol. Og nangadto sila sa pagkaalas 12 og sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Okay? Lahi-lahi sila o pagsugod sa oras sa pagtrabaho. Unya sa hapit na kadto mo alas 5 alas 5 ha, so kanang oras nga alas 5 ba sa atoan ang nasabtan mo na nang oras nga ting pauli sa trabaho. Pero tanawa ba kining usa ka agalon wala siya gatan-aw sa oras kung mag-off na ang mga trabahante. Ang gitan-aw sa usa ka agalon nga ang mga tao nga walay gibuhat mapuslan mo trabaho sa parasan sa maong agalon. Okay, mapadayon ta sa verse 6. Unya sa hapit na
Kad unya sa hapit na kadto mo alas 5 miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka mga tao nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Og miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Nindot kay ni siya nga parables mga kaigsunan. Kung ato ni siyang tutukan pag-ayo ba, guys, got ni og laborers, no? Mga magbubuhat din sa parasan sa Ginoo. Daghan tag makatunan ining mao nga parables ni Jesus. Atong ipadayon sa verse 8. Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon siya iyang kapatas. Tawga ang mga trabahanti ug hatagi sila sa ilang suhol. Dunay gihimo diri ang agalon ba? Gisay ko sa agalon ang iyang mga trabahanti. Tanawa rago dinhi. Doon na tayo makaplagan dinhi. Kung nganong gingon ini niya pagpamaagi ang iyang pagbayad sa iyahang mga trabahanti. Ingon dinhi agalon. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho og ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ngano man unsa may purpose sa usa ka agalon? Nga imbis unta katong naulahi alas 5 na guto, mga alas 5 na hapit tingali. Siya nagsugod pagtrabaho, dapat unta to ulahi gito siya swelduhan. Unahon yun tong unang mitrabaho. Katong misugod sa insakto nga oras. Pero nganong iyang gipaulahi pag sweldo ang unang nagtrabaho. Dunay katuyuan ang agalon ni ini. Katong makita din eh. Dini sa verse 9. Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka denaryo. Kay mao man ni siya ang ilagyong nabatasan ug sa ato pa ni mao ni ang minimum wage ni adto nga time sa mga laborers. Verse 10, busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Ang gitan-aw sa usa ka agalon, ang reaksyon sa ubang mga trabahante. Kung unsay ilang reaksyon, kung makita nila ang ulahing may trabaho sa iyang nadawat nga sweldo. Mao to'y gustong mahitabo sa agalon kung unsay ilang reaksyon. Ingon din nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usag kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. So, katong unang nagtrabaho, katong taas kay oras nga nagtrabaho, ilahang huna-huna nga dako gyud kong madawat ini kay tanawa ang mitrabaho ganig pipilara ka oras. Gitagaan ganig minimum wage, no? Ako pa ka nga taas-taas ang ako ang agi karon. Tingali gawas tingali nag-overtime ni sila. Kay naa tingali extra. Pero wala man. Sa insaktong oras sa ilang trabaho, nag-off sila. Dungan sila hunong sa ilang trabaho. Mao ni ang naas kasing-kasing sa mga laborers nga gustong mahibalaan sa usa ka agalon. Ingon din sa verse 11. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Mao na ni siya. Mao ni ang gustong mahitabo sa agalon. Nga unsa ang ilahang bation
Sa nakita nila nga sweldo sa alas 5 na dapit nagsugod og trabaho. Unsa ilang reaksyon? Nagbagot-bot sila sa ilang agalon. Mao ni mga kaigsunan, ang punto din ang implication ining mao nga context ba? Kita i-test gid ta sa Ginoo. I-test ta sa Ginoo. Dunay mga pamaagi ang Ginoo usay dili nato maalinggatan ba? Nga i-test ta sa Ginoo kung unsa ta kamalipayon mo dawat sa panalangin nga ihatag sa Ginoo sa atong mga hinaguan. Remember mga kaigsunan, mga katawan sa Ginoo, dili ta magbagulbol. Di ta magbagulbol. Ato makita din unsay istorya sa agalon, unsay sulti sa agalon. No, ang mga laborers pa ingon sila sa verse 12. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw og napagod sa init. Pastilan. Grabe yung pagpangwintas trabaho, no? Mao ni mga kaigsunan ko sa Ginoo. Dili ta mangwintas sa atong trabaho. Mo trabaho ta para sa Ginoo. Atog yung pahimutan ang atong agalon nga mao ang Ginoo. Nga mao'y gasupply sa ato ang adlaw-adlawng panginahanglan. Atong pakpakan, atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Remember that our God is a God of giver. Patas gyud ang Ginoo muhatag mga kaigsunan. Ang Ginoo pag muhatag walay pinalabi. Muna kung naulahi man tag trabaho sa parasan sa Ginoo, pasas ta og reward sa Ginoo. Mapastor man ka, ma-janitor man ka, unsa nang imong trabaho basta para na sa Ginoo. Patas na tanan dito sa Ginoo. Walay labaw na to. Kay kitang tanan puro rata laborer sa Ginoo. Mao ni mga kaigsunan. Mao ni ang punto din sa parables ni Jesus ba. Ingon din apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Unsay tubag sa agalon sa verse 13? Ang agalon mitubag sa usa kanila. Pamatira, wala ako maglimbong nimo, kay miuyon man kamo sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Muni giingon sa agalon sa verse 15. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon? Kay ako manggihatagon man. Hallelujah. No, mo ni mga kaigsunan. Mo ni ang gusto makita sa agalon kung unsang naas kasing-kasing sa mga laborers. Naa ba sila'y kalipay sa pagtrabaho? Wala ba sila'y mga pagbagulbol, pagpangwinta sa trabaho sa parasan sa Ginoo? Mao ni mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao ni siya ang punto din. Mo ni ang gustong mahitabo sa Ginoo. Nga sa atong pagpamuhat sa parasan sa Ginoo, dili ta mangwinta, dili ta magbagulbol, kay gantihan yung ka sa Ginoo. Ang Ginoo mga kaigsunan, kung ato ang sabton ang kinaiya sa Ginoo, ang Ginoo dili niya utangon ang atong mga paghago. Dili pala utang ang Ginoo mao'y mo supply sa ato ang needs. Mo na mga kaigsunan. Mo na giingon ni Paul sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58 that our labor and the Lord is not in vain. Tagaan gyud ta sa Ginoo mga kaigsunan ug suhol sa atong mga paghago. Kana bitong
trabaho, no? Kanang ingon sa panultihon, namoy nabasahan sa panultihon, nga ang panalangin sa Ginoo dili ikatumbas, dili malabwan sa atong kakugi. Ang panalangin sa Ginoo dili kalabwan sa kakugi sa tao. Pag ang Ginoo gani malipay sa atong kinabuhi, pag ang Ginoo gani mahimuot sa ato ang pagtrabaho siyang parasan. Maskin pag pila pa ka pandemic ang moabot sa kalibutan, walay makababag sa panalangin sa Ginoo. Walay makababag sa plano sa Ginoo. Ako mga kaigsunan, daghan kayo ko na sinati, nakita, unsa gayud ang Ginoo mo panalangin. Nay usa ka alagad sa Ginoo. O say magtan-aw ko ba, ako siyang imaginon ba? Murag di ko katuo nga mo na nahitabo siyang kinabuhi. Pero mao man gyud nahitabo. Sultian ta mo mga kaigsuonan, usa ka testimonyo pagpamatuod unsa gyud ang Ginoo. Kana siya nga pastor, grade 2 ra na siya. Grade 2 ra na ba? Gapastor na karon sa Toledo, Cebu. Kung imong tanaw nang iyahang educational background or unsa din na iyahang kapasidad, wala gyud, no? Gapastor siya sa baryo, usa ka lugar nga niya ang iyahang panginabuhian sa pagpioneering niya, mangahoy siya dito sa bukid para iyang masustain ang buluhaton sa Ginoo. Mangahoy, iyang ibaligya, bugkos-bugkoso niya, hangtod pagkadugayan, nagkonduktor siya gabalhabal, nangunduktor. Pagkahuman, nakapalit siya motor, nag-drive siya gabal-habal. Hangtod nga, nangahinti siya. Nangahinti siya sakyanan. Karon mga kaigsunan, ang among nahibalan niya, nadungog og nakita, usa siya karon ka multimillionaire sa Visayas. Pakpakan na tong Ginoo mga kaigsunan. Imagine ha, ang katong iyang giahintihan nga sakyanan, aksyon o kabankrupt, iya nang gisalo mga kaigsunan, og siya nahimong tag-iya atong mao nga kumpanya. Siya karon ang supplier sa White House sa Amerika. Kanang mga kaang ba? Makakita kag kaang sa White House, iyahan ang product. Mo na makaingon ko, wala gyud dili mahimo sa Ginoo. With God, nothing is impossible. Mao na mga kaigsunan, dili nato limitahan ang Ginoo. Inom sa ko kadyot ha. Di nato limitahan ang Ginoo mga kaigsunan. Pag ang Ginoo gani malipay, mahimuot sa tong pagtrabaho, bless ipauswag yung ka sa Ginoo mga kaigsunan. Ingon ana ka-giver ang Ginoo. Usahay, ang mga tao ba, gatanaw, no, murag, wintag, talasis, manangyaw tas pulong sa Ginoo. Daghan pa man kog buluhaton, brad. Pero ingnon imong sis, kuyog ta sis, kay doy panghatag sis sa barangay. Bisan pag Domingo lagi absinan, no? Ha? Kinsa may nakasinati anabe? Ha? Sa Domingo maingon dayon mga Lord, sabta lang sa ako Ginoo, no? Daghan pa biton Domingo, Lord. Amo sabot ra nang Ginoo, no? Labi na ang uban mayon. Grasya bitaw ta karon, no? Ingon ana ba? Mao na akong sulti sa akong mga membro nga atong bantayan ning testing sa Ginoo. Kay kasagaran ba gini pangatag ya tulog Domingo. Ning karon atong niagi, Domingo pod. Naatol pag ito Thanksgiving na mo.
Amo tong uban akong membro. Na akong membro gyud naluoy ko kay ning hilak. Atos barangay kay wala siya kadawat kay wala yang ngalan. Luoy ko ba labyan ako anak. Ito akong gihunungan. Ingkusis. Sige lang, pasensya kay. Kung madawat na ko ang ako nang ihatag nimo. Sige na, ikabala ka na. I-provide lagi na sa Ginoo. Sige ra. Ito nga, nalipay siya. Pag adto na ako karon sa barangay, wala man po ako ngalan ko. Pastor, umanaw pangata, anak. Wala po ko namugos, pero napagoy daghan. Ko nga, kira. Pero gatuo ko nga ang Ginoo mo provide yun. Because our God is a God of giver. Mao na mga kaigsunan ko, atong barugan ang prinsipyo sa Ginoo. Mubarog ta sa kamatuoran, dili gyud ta pakyason sa Ginoo. Tuod man, mga sunod simana, mga milabay ang duha ka simana, gipatawag minikong. Gipatawag minikong. Mga kami sa Muima Pastors, dito mi sa Claren. Gipanagaan mi. Mas nindot pa inong gihatag kay sa barangay. Nya, with cash pa gyud ana, no? Muna kaingon ko ba, basta dili ka magkabalaka. Ang Ginoo mo pahiluna gyud sa tanan. Ipahiluna gyud. Dili na to unahon ang mga butang. Atong unahon ang tag-iyas mga butang. Hallelujah, atong pakpakan atong buhi nga Dios. Muna ang Bible nagpamatuod, don't love your money. Kung natay higugmaon mga kaigsunan ang atong buhi nga Dios. Mo bitaw na ang kasuguan nagingon, ang pinaka-importante sa sugo sa balaod, maora gyud ingon si Jesus. Love your God with all of your heart, with all of your mind, with all of your strength. Dili 50-50 ang atong pagigugma sa Ginoo. Atong ihatag 100% sa Ginoo. Kay ang Ginoo Dios nga matinud-anon. Wala gyud pagkausab ang gugma sa Ginoo hangtod karon. Imagine God atong pandemic, no? Atong pandemic mga kaigsoon, pagsugod yun ato, grabe kayong panalangin. Ang buga sa balay mga kaigsunan, wala gyud pagkapuas. Ngano man, ang atong gila, ang atong provider, ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo may atong provider. Dili ang mga politiko. Ang Ginoo may atong supplier. Mo na nga kinahanglan mo trabaho gitas para saan sa Ginoo. Atong pahimutan ang ato ang employer. Kay kung naatas tao, magsalig mga kaigsunan, usahay mapakyas ta. Kay ang nature sa tao usahay, na ay pagkakuaning tao usab-usab. Gana-gana, masipyat kagamay. Apan ang Ginoo, unsay pulong ni Paul, bisan pa man mapakyas ta, apan ang Ginoo magpabilin nga matinud-anon sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ang Ginoo mga kaigsunan, wala siya gatanaw sa atong mga kapakyasan. Ang gitanaw sa Ginoo ang atong paglahutay sa pagpamuhat sa parasan sa Ginoo. Kay kung tan-awon sa Ginoo ang atong kapakyasan, tingali, walay makapasar na to. Nakabalo ang Ginoo sa atong mga weaknesses. Mabitaw nang si Jesus nagpakatao sa kalibutan, aron iyang makita, masinati kung unsa gayud ang tao sa kalibutan. Mao ni mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mutrabaho ta sa parasan sa Ginoo. Uban ang kalipay, kamaya, aron malipay gyud ang Ginoo sa atong pagtrabaho. Mao ni ang giingon din sa padayon ta sa Mateo kapitulo 20, versikulo 16. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Mao din na siya mga kaigsunan. Nga kanang giingon din na sa Bible, nga dunay mag-una nga maulahi, o dunay maulahi nga mag-una.
Ngano man na? Mo man katong nag-unag trabaho nga gabagulbol. Pero katong naulahi mga kaigsunan. Mi dawat nga malipayon, mi trabaho nga matinud-anon. Mao na ako ang challenge sa matag usa, dili pa ulahi ang tanan. Trabaho gyud tas parasan sa Ginoo. Kay nasayod ta mga kaigsunan nga hapit na gyud ang rapture. Inyo na bang naamoy ang rapture mga kaigsunan? Naamoy na ba ninyo ang rapture? Hapit na gyud mga kaigsunan. Nakita na natong kalibutan. Musugutag sa dili. Mag one world government gyud ang kalibutan. Moabot ang dagko mga katalagman apan dili tay pasinati sa Ginoo ang mga bahina. Mo na nga i-rapture gyud ta sa Ginoo. Kaya tang ibutang dito sa iyang paraiso aron mag-enjoy ta dito mga kaigsunan. While ang kalibutan magubot, magsamok, kita dito maglipay uban ang Ginoo. Hallelujah. Mao na mga kaigsunan anak kanindot kayo. Mo na mo trabaho gitas parasan sa Ginoo. Kay kining atong mga paghago dili gini makawang. Okay, dinhi ko magtapos sa Kolosas kapitulo 3. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 23 paingon sa 24. Ingon din si Paul, bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Hallelujah. Mao na mga kaigsunan, nanrabaho ta dili para sa tao kundi dili para gayud sa Ginoo. Wala ta manrabaho aron ta pasidunggan, aron ta iunsa ta ituboy ta kundi dili mitrabaho ta aron ang Ginoo maoy matuboy sa atong kinabuhi. Hallelujah. Muna ingon din sa verse 24. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitaganan niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Hallelujah. Mao ni mga kaigsunan, no? Ang Ginoo gayud mo'y atong tinuod nga agalon. Muna bisag unsay atong trabahoon, ato gining i-address sa Ginoo. Nga Lord, ako ning gibuhat para kanimo Ginoo. Kining ga-perform dinhi sa mga sayaw. Dili kamo ang ilang gisayawan mga kaigsunan, ang Ginoo. Tanan natong gibuhat diri sa church, i-address nato sa Ginoo. Kay iya ang kadungganan o kahimayaan. Siya lamang ang matuboy. Siya lamang ang mapasidunggan sa atong pagsimba ni ining kabuntagon. Wala na'y lain ang ato ang pinaka-espesyal nga guest ni ining kabuntagon kundili mao ang balaang espiritu nga gipadala ni Jesus dinhi sa kalibutan sa iyang pagkayam. Ingon siya, mupuli ang espiritu. Dinha kaninyo aron mo'y mo guide, mo'y mo tultol, mo'y mo comfort, mo'y mo remind sa inyo ha. Mao na ang mga kaigsoon gitagaan tag helper sa Ginoo nga mao ang Holy Spirit. Tan-awa unsa ka maayong Ginoo? Gitagaan kita sa Ginoo magtatabang. Panahon sa mga problema, mga pagsulay, i-comfort ta sa balaang Espiritu Santo. Mo na mga kaigsunan, mga Kristohanon, bisan dunay pandemic malipayon, bisan dunay mga problema sa kalibutan, pero doon natay confidence sa atong kaugalingon. Mo na gumikan sa Espiritu Santo nga naa nato. Unsa kita kapinangga sa Ginoo, no? Tanawa na mga tao nga wala Espiritu Santo, naas ka balaka, naas ka kahadlok. Ang tinuod mga kaigsunan. Akong i-share nyo gamay. Sugod yun atong pag-lockdown ining kuan ba? Mo gina akong gingon sa Ginoo, Lord,
Unsa may mahitabo nako Ginoo kay dakpon man kuno nang magkuan Ginoo. Nya maglisod man po mig social distancing sa amoang church kay di ra man kay dako ang area. Diri okay ra. Kung wala gyud koy choice Ginoo, dili gyud mi maka-distancing. Pero ako ning buhaton para kanimo Ginoo. Unsay mahitabo nako basta ikaw gayud ang matuboy. Wala gyud mihunong ato simba mga kaigsunan. Mo na nga usahay na ako'y mga komentaryo sa mga kauban ako sa buhat sa amo ang group chat nga ingon ana nga kuan kuno ko kanang gahig ulo di gyud patuos gobyerno ingon ana ko okay ra unsay inyong istorya ra istorya lang mo basta kini akong gibuhat para sa Ginoo. Dili ko gusto nga ako mga membro dili na ko mapakaon sa pulong sa Ginoo. Kanang pandemic ang atong kadlukan, kung natay kadlukan ang atong buhi nga Dios. Kung naman tay angay kadlukan ang atong Ginoo, kay siya musilot gayod sa mga tao nga mo disobey sa Ginoo. Kung atong subayon ang Biblia mga kaigsunan, ang mga apostoli sa Old Testament mga propeta, nakaagi sila mga grabe kayo nga mga pagsulay, kamatay, mga kalisdanan, mga paglutos, apan wala gyud sila milunga sa pagpamuhat sa parasan sa Ginoo. Wala gyud sila mihunong. Kung si Jesus andaman mitaya sa iyang kinabuhi para sa atong kaluwasan, andam puta magpakamatay para sa atong buhi nga Dios. Pakpakan nato atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Kini atong pagpangalagad sa Ginoo nagkinahanglan ni commitment. Nagkinahanglan ni siya commitment. Kung committed ka sa Ginoo, andam ka magpakamatay para sa atong buhi nga Dios. Unfair kayo si Jesus, grabing sakripisyo. Grabing sakripisyo ni Jesus sa kalibutan para sa atong kaluwasan. Mao na nga kinahanglan ato ang kuan og pattern ang kinabuhi ni Jesus sa kalibutan. Gani dili gyud nato maawat makopya ang hitabo ni Jesus kaniadto. Mao na mga kaigsunan, to God be the glory. Hangtod karon wala man gyud minasamok dito. Wala man gyud ming adto na mo iharas dito. Bisan nagpadayon mi sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ngano man saad na sa Ginoo. No? Matthew 28 versikulo 20 siya sa katapusan ingon si Jesus, hinumdumi ninyo nga ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili ta biyaan sa Ginoo, dili ta pasagdan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo matuod. Ang Ginoo dili tao, dili mamakak ang Ginoo. Kung unsay ang gisulti sa Bible, tumanon gyud na sa Ginoo. Basta naarapod nato kung matinud-anon ta nga namuhat sa parasan sa Ginoo. Ako mga kaigsunan, wala man ko. O say wala gyud masab tipos uban ba mga kauban ako sa buhat. Wala ko mag-violate sa gobyerno, wala ko magsupak. Although gasimba mi, unsa man day ang pagsimba, pagsupak ba din sa gobyerno? Paghimaya ni sa Ginoo. Ang mga tao nga walay Ginoo, di gyud na sila kasabot unsa ni atong pagsimba sa Ginoo. Kita ray nakasabot ining mga katawhan sa Ginoo. Nga kinahanglan ato yung alagaran ang atong buhi nga Dios. Mintras na atay gininhawa, ato gining ihalad sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ingon ana mga kaigsunan ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili lang ta mangalagad panahon sa kalipay, maski naas kalisdanan ato gyapong hatagan og time ang atong buhi nga Dios. Si Paul mga kaigsunan, daghan kay kasinatian si Paul, mga kalisdanan, mga paglutos nga gani sa iyahang pagbati nga murag ikamatay na ni Paul. Daghang mga panahon din ni Paul nga nakabsan siya sa paglaom. Apan sumala sa pulong ni Paul nga nahitabo kini kanako aron dili ako magsalig sa akong kaugalingon kundi sa akong buhi nga Dios. Kabalot ang mga kaigsunan nga kining pandemic usa ni katisting sa Ginoo. Usa ni katisting sa atong kinabuhi kung magmatinud-anon batas pagpangalagad sa Ginoo. Munay giingon ni Paul sa Book of Romans nga walay makapahimulag nato gikan sa gugma ni Kristo. Kamatay man, kagutom man,
kalisdanan man, kakulian man, walay makapahimulag na to gikan sa gugma ni Kristo. Kung imong himuong first love ang Ginoo, andam ka magpakamatay. Ngano man ni mga kaigsonan, no? Naay gamay na ko nakita ba? Ang tao, gumikan sa iyang sobra ka gugma sa iyahang girlfriend, ngano man daghang maghikog, daghang naghikog sa gugma. Pero kanang gugma ha, unod-nun raman na. Disim ra na mga kaigsunan. Kung first love na to ang Ginoo, andam ta magpakamatay sa atong buhi nga Dios. Andam ta magpakamatay. Basta love yun na to ang Ginoo. Kinahanglan, importante yun na to mga Kristiyanon nga, magkalalom yun ang atong pag-ila sa Ginoo. Kinahanglan magkalalom ang ato ang kahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay grabe kayo ang Ginoo mga kaigsunan. Our God is a God of process. I-process gyud tas Ginoo mga kaigsunan. Hangtod nga malig-on ang atong faith sa Ginoo. Hangtod nga unsa man kakusog ang bagyo, dili gyud ta matayog. Kaya ang atong pagtuo gilig-on pag-ayo sa Ginoo. Mao na ipulong ni Paul. Nga bisan pag naghugo ang akong lawas, apan ang akong espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Kinahanglan natong spirit lig-on, strong. Nga bitaw na instruction bitaw sa Ginoo ni Joshua. Ingon siya, Josue, ayaw kahadlok, ayaw pagtalaw, barog nga malig-on. Kay ako mag-uban kanimo. Og mulampos yu ka sa tanan nimong mga lakaw. Himuon tang madaugon sa Ginoo mga kaigsunan. Dili plano sa Ginoo nga mahimutang pildido. Himuon tang victorious sa Ginoo. Kay sa atong pagkamadaugon, makita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kung himuon ta sa Ginoong pildido, kinsa na may mutuon nato kumusang niya tas pulong sa Ginoo. Himuon yuta sa Ginoong victorious. Aron ang mga tao makakita sa ato, ma-encourage po sila. Ngano man, naa natong kainit, naa natong kadasig sa pagpamuhat sa parasan sa Ginoo. Atong ipakita sa kalibutan, nga kining Dios nga atong gialagaran, Dios nga buhi, Dios nga milagroso, Dios nga matinud-anon mga kaigsunan. Hallelujah, atong pakpakan atong buhi nga Dios. Atong i-prove sa kalibutan nga kining atong Ginoo nga atong gialagaran, Dios nga buhi. Pero saon man ang mga hadlok ta, mabitaw no atong hitabo bitaw sa atong bag-o pang sugod, grabe gyud. Daghan yung simbahan ato nga apektuhan, no? Daghan gyud. Ako gikasab-an gid ko sa akong magulang sa Amerika. Kasab-an ko sa chat. Siya ikaw, nagpailag yung kasi mong pagkagahig ulo. Ko, pastila niya ay. Nagahi naman tag-ulo ini noon. Wala lang ko. Okay ra. Kay, usay maning tao god, o di makasabot, mo na manggawas sa ilahang, anak ba? Emosyon po to niya. Pero basta, sa kung na, ako lang to nga, i-prove yun ako, unsa gyud ang Ginoo nga akong gialagaran. Nya, labi na katong gisampulan sa Cagayan ba? No, katong nay gi-pick up. Grabe to. Daghan nga hadlok apektuhan nato gyud. Tanawa. Sige lang. Di man to siya maulaw, gidakop to kay nangalagad sa Ginoo. Ikaulaw day nimo na. Ang ikaulaw nimo nga gidakop ka kung nagpasaway ka. Naghimo kag dautan dinha. Pero gani gitakop ka kay nangalagad ka sa Ginoo. Praise the Lord. No? Matthew kapitulo 5 versikulo 11. No? Pingos 12. Bulahan ang tao nga gibiyay-biyay, gumikan siyang pagsunod kanako. Paglipay, ingon si Jesus, kay dako ang ganti sa langit nga giandam para kanimo. Hallelujah. Ingon ana mga kaigsunan. Dili utangon sa Ginoo ang atong mga paghago. Dili tiwayon sa Ginoo ang atong paghago. Suklian gyud panalangin sa Ginoo mga kaigsunan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mao ni mga kaigsunan ko sa Ginoo.
nga giprasis lang sa Ginoo ang ato ang pagtuo. Santiago Kapitulo 1, versikulo 2, paingon sa 3, no? Nganong gitesta sa Ginoo ang atong pagtuo? Aron maligon ang atong pagtuo, aron makalahutay ta. Ingon ana lang ni siya mga kaigsunan. Ingon ana lang ka simple, kayano ang pagsabot sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Lord, nasayod ko Ginoo nga kining pandemic usa ni katisting sa among kinabuhi Ginoo. Kung unsa mi kamatinud-anon, kadedicated sa pagpangalaga diha kanimo uga. Ingon ana mga kaigsunan, dili ta mohunong. Dili ta munong hangtod sa pagbalik sa Ginoo atog yung simbahon atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God.